Just name it, boy, pastor! You gonna do my name, sige na! Gabig na ako. Nasugaw. Nawaduwad lang. Boss! You're drinking! You're drinking! You're drinking! Uy, undang na dia! Pugok, kapupot mo gabo na. Kau lagi ako bahala ka din. Yo, what's up mga god? Wow! For today's video, nakataroon sa ato bagong spot. Nakataroon this bye-bye. Bay na dagat. Dagat. Sobrang na bye-bye dagat. Wala ito sekarang. Nataran sa bagong spot kaya itong lubusag versus Na! Unahan mo ko. Pero di sa lumsano, luoy na. May pamanintig eh. Nararay ko yung racing. Ano? Dito, Tonyo Salud. Ako yung nila to hitman. Hitman stigi. Lo, ninyo. Ay, nagmata naman eh. Kung saan pumata ni pagsuwa eh. Naubi naman ta kakugihan. Kamu di atog ba mo? Suwa po na mo. O mga gang, atong giliksan ang tigi. Ang tigi ba ni? O, tigi ba ni? Sige, pagkuha na. Nalagyan na diri. Nalagyan diri. Palibot sige. May utang mo. Uy, ba? Ato lang ito. Kapahan ka nga ito. Okay na, marato na. Mga matay na nila bukas bukas. Malagyan. Lah! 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 Uy! Sige! Dali, dali! Dali ka! Dali ka! Dali, dali! Oy! Dali ka! Dali, dali! Dali! Dali ka! Dali, dali! Ano yun? Ano? Tigwalo, tigipusok. Goto ba niya, boy? Nice to be back. My goodness! Nindot ka na ba sa buntag sa'yo? Nice to be back. My goodness! Di ba kinitigay nagtutuloy? Nga mo naman. Eh mo lahi mo. Oo nga po nagkokbet. Sam? Ipul po wala yung pila ka bukbang nga. Dagat lagi? Maabtan magkagtao ba na? Lumat ka ano mo? Lumos tao ba? Lugar mo? Nung kumiti, tari po. Magliso tas nong. Magsigit pa itag langay-langay. Sige, Kolby. Allah, unsan naman. Saan mo mamasuwa? Mahurap pagkatanadik ani mga panaw sang uban. Sa Baguio na mga... Hala. Hala. Alaga. Sakit ay! Ano? Ano yung sakit daw? Daray. Kapot, pinanong ka. Dapaw. Sakti lang. Basta pugi yapon. Grabe, oy. Purbiyag! Purbiyag! Ginada mga gaon. Birada tani mga gaon! Lahat! Tiki! Sige. Wala na nga, oy. Ay, nahogo, nahogo! Ay, atala! Kuya, wag tigligwat rin, oh. Batay ko. Bugla ko. Labong lingi oy. Hala. Hala. Bira lang. Diri mo ito dagan. Mga gaon! Ano ko? Ala! Ano naman eh, nakasuhan mo pamahaw pa ni Otto na napon! Sabi, oh. Mga kagaw, dala ko kuha. Dala tayo pang-uno, no? Pang dinilaw! Oo nga, patat palit sa tonga. Pinakalami, bahay kami! Lami kayo na naunan mga gaon! O kinilaw!
Sinuglaw. Dayok. Pares to dayok. Saon naman tan eh. Oo mga kaon. Diya sa mo kay magmuniho sa amin. Muniho boy. Goodbye. Tomorrow mo. Muniho. Sabi na biya to kinilaw no. Tulo. Deteng. Ngandambe kay kinilaw. Paduk na ratap. Ayun ka. Mga gaon, magsuot ang plastana sa itong ilunan. Kukumante ni Lolo na labas. Ang festival sa ang labas di ara. Huwag sunod ato na ibutang atong isna. Walis sa pre. Huwag sunod atong tapingan so... Tiki. Tiki na. Pare, Sa taok-tok. Huwag sunod yung kumante ni Lolo na ang paratimpla. Kompleto Ricanos. Yes! Huwag sunod yung kumante ni Lolo na atong vitamins. Ang vitamin sa mga gwapo di ara. Walay labot ang gwapa. Huwag sunod yung kumante ni Lolo na ang suka. Suka di barat di ara. Huwag sunod yung kumante ni last battle din ni Lolo ang binibol. Di ara ang well sa lawas. Ihurot! Kana? Ihurot ba? Ihurot lagi. Huwag sunod na ato na ninyo itakang. dito ka pekas ba? Ibaw ka nagkuha. Oh my God! Bubod na! Loy. Agaon. Mga kaon, dating na! Oy, basta niyo. Oy. Hey! Oy, oy. Oy. Papan bibi. Kinilaw ba? Makaon, atong kinila di plaster. Kawanin sa tunga kuno. Mongga mong gagahon! Basta ina nila yung kaon na lagi dagang. Tumagay. Wala plaster sa kinila. Ibuta na niya! Ibuta na ba? Wala wala ay. Boy tige. No? Inilaw oh! Dra, dito. Nakatabangin nung ulan. Sama mo sino mo kinubagay da? No. Unawira na mong na. Unsa man na? Dagam naglapok. Diya po yung paano mag-doklo. Usa ka batalyon ng gawe klase. Kan, Chinese New Year. Ha? Sa sinunyer. Pasko meron mga insect right? Panto. Grabe po nito. Sa batalyon re. Batalyon ng gawe klase. Muda tag mais di lang ko. Mga kwat. Apunte. Natulip. Mura pag nagpisot. Eh, man. Nabukok ko. Nabukog. Naklaro na nabukog ka. Di ba bukoga yung bunda? Nayo ba kang bukok? Hilot sa binja. Baong. Ba. Bawa. Okay, kapugong ha? Ay, so ganyan na kasi luha, Rob. Ay, muna ito! Kani mo gamot ba? Kani ka na! Hindi naman yung sabak yung baba na ano. Nagul tuloy. Paliguro, ganyan ka ako. Tubig ka, Duken? Dam! Tubig, Dam? Duken, tubig, Be! Dali ba? Cap David, boy, faster! Yung gina di manip, sige na! Tubig, tubig! Gabig na ako. Ano sugaw? Nawaduwan lang. Boss!
You're drinking. Kaya kaya kainuman. Bakya. Kaya sa mali mo. Kapag kang suban niya. Basta ka kang tubig. Uy, undang na dia. Uy. Ang problema to kinilaw niya. Orang mati kita. Halo, ya. Pokok kapupot pa gabo dai. Kau lagi aku balik. Inai lah. Papang eh. Anggai. Oh my God! Linig na! Wow!